Usa ka milisya sa mga mag-uuma ang ipangilugan og yuta mga Kristiyano nga nakipagbatok para sa ilahang seguridad ug kaluwasan. Kini ang istorya sa mga ilaga, usa ka grupo sa mga mag-uuma sa Central Mindanao nga nahimong armas sa gobyerno para makipaggubat sa pagsugod sa Moro Rebellion sa Mindanao. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Niadtong dekada 70 gitukod sa Magnificent Seven sa Central Mindanao sa kagrupo sa mga mag-uumang hiligaynon nga adunay pagtuo sa mga anting-anting tungod sa ilhan gipanulob nga mga amulets aron dili kuno sila madutlan og bala o espada. Ang pangulo ni atong grupuha kay si Feliciano Luces alias Commander Toothpick nga taga Antique ug si Leonarda Lacson alias Commander Inday nga taga Iloilo. Ang grupo nila nga gitawag og ilaga gigamit sa gobyerno ni Marcos niadtong 1970 sa ilawom sa kanhi Philippine Constabulary para depensahan ang mga Kristiyanong namuyo sa Central Mindanao batok sa mga Moro nga maupay pagsugod sa ilahang rebellion sa lugar. Ang pangalan sa grupo nga ilaga gikuha sa pangan sa hayop nga usa ka perwisyo ug kung daghan delikado kay mas dakong perwisyo ang ihatag nga gitawag pod og Ilonggo land grabber sa mga Moro kaysa ilahang paglantaw sila ang giilugan og yuta. Pero sa kadugayan ng mga ilaga kay dili ilang pangdepensa sa mga Kristiyano sa lugar kundi nahimo na kining puwersa nga moatake sa mga Moro o puwerte nilang salbahisa nga gipakita nila sa mga Moro nga dili sila basta-basta nga kontra kay ilahang pangsunugo ng mga balay sa ilahang mga suspitsahang kontra. Mao nagtukod po ang mga Moro sa ilang grupo sa pakigbisog sa mga ilaga ang Black Shirts sa Central Mindanao ug Barracuda sa Lanao. Daghang mga encounters ang nahitabo sa milisya pero mas labaw ang mga ilaga tungod kay suportado sila sa gobyerno, hinatagan silang armas ug mga bala, maong dali nilang mapildi sa engkwentro ang mga Moro, milisya. Puwerteng isuga sa mga miyembro sa ilaga ug wa sila'y kahadlok nga tangtangan ug dunggan ng mga Moro ug ilaha pong markahan og krus ang dughan sa ilang mga kontra nga ilahang madakpan. Pangsunugon po nila mga komunidad nga mga sibilyang Muslim sa lugar, maong na-shock ang mga Moro sa sobrang kasalbahis nga gipangbuhat sa mga ilaga. Ang leader sa ilaga nga si Commander Toothpick tungod sa toothpick nga perming naa sa iyang ngabil, maong gitawag siyang Commander Toothpick, perming magsulob og mga amulets kay mao kuno toy ilahang proteksyon or anting-anting para di dutlan sa bala or kris sa mga Moro. Tungod niadtong panahon na ang mga tao kusog pa kaayong mutuo sa mga anting-anting nga kung sakto ang pagkasulob niini or sakto ang pagpulong sa mga mantra or orasyon dili kuno sila dudlan sa bisan unsang klaseng armas sa panahon sa mga encounters nila or tactical engagement. Nahimong protektor sa mga Kristiyanong sibilyan ng mga ilaga sa lugar, naa sila pirmi sa tubangan sa mga encounters or gubat kauban nila ang BHDU, ang Barangay Home Defense Unit nga giusab sa CHDF, Civilian Home Defense Force. Tanang baryo or barangay sa Cotabato adunay mga CHDF ug ang mga ilaga ang pirming mutabang nila kung aduna sila'y kinahanglan or kung atakihon sa mga Moro ang mga lugar. Nakigbisog ang mga ilaga para sa tibok Central Mindanao niadtong dekada 70, usa ka tuig ug tunga una gideklara ni Presidente Marcos ang martial law sa tibok Pilipinas niadtong September 21, 1972. Ang pinakaunang gubat nga nahitabo kay sa UP nga niadtong panahona sakop pa sa Cotabato ang lugar kung diin didto nagpuyo si Commander Feliciano Luces or Commander Toothpick. Gipanguluhan niya ang mga lumad nga tiruray nga dako kaayong kalagot sa mga Moro sa Maguindanao tungod sa ilahang inilugay sa yuta. Niadtong March 22, 1970 si Commander Toothpick kauban ang iyahang mga miyembro ni atake sa usa ka barangay sa mga Moro kung diin nakapatay silang 6 ka sibilyan ug gisunog nila ang daghang mga balay sa lugar.
Permi nilang tangtangan sa dungga ng ilahang mga kontra usay hasta mata ilahang tangtangon og markahan dayon nila krus ang dughan sa mga madakpan nilang Moro. Kadaghanan sa miyembro sa ilaga kay mga batanon or mga teenagers kung asa iagi sila grabe kaayong trainings o mga rituals nila nga ginahanglang magsulob jud sila permi sa ilahang mga anting-anting para di dutlan sa bala sa mga encounters. Sa pagsugod ang mga lumad nga tiruray ang mga kadaghanang miyembro sa ilaga hangtod nga nidaghan kini sa lain-laing lugar sama sa Cotabato, Bukidnon, Lanao del Norte at Zamboanga del Sur ug sa lain pang parte sa Central Mindanao pero kaning grupo gipanguluhan sa mga Ilonggo. Kadaghanan sa mga Moro sa Central Mindanao, ilabi na ang mga sibilyan, hadlo kaayo sa mga ilaga tungod sa mga gipang buhat niini ug haybaw pod mismo ang mga rebelde nga Moro kung unsa kasalbahi sa mga ilaga sa lugar. Kung mubaw sa mga Moro nila perming dublihon ang kabrutalan ang buhaton sa mga ilaga ngadto sa mga Moro kung sila na pod ang mubaws. Ang purpose ra gyud nganong natuko ng ilaga kay para protektahan ang mga Kristiyanong sibilyan sa mga pag-atake sa mga rebelde nga Moro sa lugar. Pero dili lang sa pagprotekta sa mga Kristiyanong sibilyan ang gibuhat sa mga ilaga, kundi na pugngan pod nilang makontrol sa mga rebeldeng Moro ang tibuok Mindanao, maong gisuportahan sila sa administrasyong Marcos niadtong panahon na. Nahimo silang tigluwas sa mga Kristiyanong namuyo sa Central Mindanao maong gidaghan sila ug tungod sa ilang status nga tagapagluwas sa mga komunidad sa lugar. Tungod pod kay ang gobyerno ni atong panahon na di pa anda makipaggubat sa mga Moro o gasigi pa sila recruit og mga sundao para sa puwersang militar sa Pilipinas sa Luzon. Mao ang Kristiyanong grupo sa Mindanao ang mga ilaga ang nakipagbisog sa mga rebelde ug sa mga kasalbahis nila na kuratan ng mga Moro sa ilahang gipangbuhat. Ang mga miyembro sa mga ilaga kay mga mag-uuma nga mga gikan sa Iloilo nga dugay na pong nagpuyo sa Mindanao kauban nila ang mga lumad sa lugar. Muatake sila inig kagabi sa mga komunidad nga gipangtuuhang kuta sa mga rebeldeng Moro samtang mga tulog ang mga sibilyan sa ilang balay. Pangsunugon nila kini hasta ang mga magdinaganay nga mga Moro pagawa sa ilang mga balay kay pamation gihapon sa mga ilaga. Una mosulod ang mga sundao militar sa nason. Usa sa mga pag-ataking gibuhat sa mga ilaga kayang Manili Massacre kung diin nitatak kini nga mo'y pinakabrutal ug salbahis nga pag-atake sa mga ilaga. Niadtong buntag sa June 19, 1971, usa ka grupo sa mga ilaga ang niabot sa sitio Boal nga gipanguluhan ni Captain Langgam o Lieutenant Lagatos. Gipangita nila ang tao nga nagpangalang Inalang, usa ka rebelde nga naa sa most wanted list sa mga sundao. Nakaistorya ni Captain Langgam ug Lieutenant Lagatos si Haji Yusuf Nagli ang community leader sa lugar ug nihangyo ang mga sundao nga isurrender na lang si Inilang diha nila. Pero nibalibad si Nagli nga wa kunoy tawo nga inalang ang pangan sa ilang lugar tungod kay malinawon kuno ang ilang village ang Manili ug kadaghanan sa mga lumulupyo niini kay mga mag-uumang Kristiyano ug mga Muslim. Pero nag-ingon si Nagli nga anaa kunoy nagpuyo nga tao sa Pikasay sa Rio Grande de Mindanao nga layo sa ilang lugar ug basin katumoy ilang gipangita. Pero tanang mga babayi ug mga tiguang gidala sa elementary school sa lugar ug ang uban sa moske sa Boal gipasulod silang puwersahan sa lugar sa mga armadong ilaga. Nagsugod ang masaker sa dihang gipusil si Nagli ang leader sa lugar sa atubangan sa eskwelahan nga nakit-an sa tanang tao sa sulod sa eskwelahan ug sa moske. Nagpanik dayon ang mga tao sa lugar ug naghinilakay ang tanang mga bata. Giratrat po dayon sa mga ilaga ang moske ug giitsahan pagdaghang granada sod maong daghang sibilyan ang namatay sulod sa moske. Niabot sa international media ang pangitabo sa Mindanao, ilabi na ang mga gipangbuhat sa mga ilaga sa mga Moro ug niabot pud kini sa mga Muslim country sa Middle East kung diin adto magkuhaan og gasolina ang Pilipinas. Naghatag dayon og warning ang mga nasod sa Middle East nga undangon nila ang pagbaligya og gasolina sa Pilipinas ug iboykot nila ang Pilipinas sa gasolina ug krudo kung dili tagaan og aksyon sa gobyerno ang mga gipangbuhat sa mga ilaga sa mga Moro sa Mindanao.
Samtang sa Pilipinas, sa panahon sa martial law, nakuyawan ng gobyerno nga basin maunda nga pagsulod sa krudo o gasolina sa nasod, maong giundang nilang ilang suporta sa ilaga sa Mindanao. Ug anam-anam nang nawala ang mga ilaga, nawala na lang kining murag bula nga wa na gyud mobalik pa ang mga ilaga. Sa pagsugod sa Moro Rebellion, nahimo silang tigprotekta sa mga Kristiyano sa Mindanao, napugnan po nila ang pagkontrol sa mga rebeldeng Moro sa Central ug Northern Mindanao. Pero ang Manili Massacre magpadayong magpahinumdum sa kasaysayan sa mga Moro nga wa isuwat sa atong mga libro, usa ka samad nga gitatak sa atong mga igsuong Muslim nga kinahanglang ayuhon para sa kalinaw sa umaabot nga mga henerasyon. Dili na lang ko ito kung ayaw kalimot sa pag-subscribe diri sa Abisat TV para sa mga sunod nga videos. Daghang salamat sa pagtanaw.